Ang dambuhalang serye nga Lolong sa GMA Prime dunay mas dakong pasabog ugma. Sa nagka-intense nga mga episode sa Lolong, mas dakong sorpresa pa ang naghulat sa mga tigpanubay sa maong dambuhalang serye kay muadto si Lolong sa syudad nga dunay mas dako ug peligrosong hagit nga iyang atubangon. Mao kini ang Lolong Pangil ng Maynila. Makauban sab ni Lolong, played by Ruru Madrid, ang mga dagkong artista sama nila Tessie Tomas, Wendell Ramos, Matt Lozano ug uban pa. Ug syempre, anaa gihapon ang mga karakter sa tumahan. At usab atangan ang subling panagtagbo ni Lolong ug iyang higala nga dambuhalang buhaya nga si Dakila. Makita na ang bagong hugna sa kinabuhi ni Lolong nga mao ang Lolong Pangil ng Maynila ugma sa alas 8 sa gabi sa GMA Prime. Makita sab kini sa Kapuso Stream ug GTV. So actually this week magiging madugo, grabe ang mga bakbakan, magiging madrama, iyakan. Abangan po natin paano ba muling magtatagpo si Lolong at ang kaibigan niya na si Dakila.